Sabi ka bitabang na ko. Iko ko na alat tayo. Ay! Problema ko kayo ano eh. Saan ko pagsulban akong problema? Tali ko harap. Iwagyo. Sagli. Iwan. Wala ba ni kao eh. Manilikom siya eh. Iya. Sa kayo ko na problema na ko ni kakayali. Nangyari ko kinabuhi. Talpa ko ba na ako sobra? Di balas na kinabuhi ay. Maunig ako mata sa pagkabata. Inang-anin lagi po, pero di malasa ni ko ana ay. Kinabuhi ah. Atak pa rin. Hindi mo nakuha, di ko punuan eh. Magkito ko dali. Ay, hindi mo kakabusin ka lang eh. Ang samit ko pare. Hindi ko nahuna na siya gito. Hindi ba nagbaho ay sobra? Ang sa ka ni siya ha? Kasi kita pasaran ni siya sa kaon. Ang sa pare ako ariot pare di. Ikaw na kung abot sa pinabuhi. Sige na kung kuwan. Trabaho sobra. Pag-hikog na ko ano eh. Pag-hikog ka na eh. Nagkapit ka. Pag-hikog. Mag-hikog mo kayo mag-supra sa trabaho sa banoy eh. Pamina sa ako. Ano mag-hikog magkadugay mo sa trabaho sa nisi. Huwag yan po dahil kay sobra. Oo kay tugod ba sa mga barkada. Sige ko painom. Karon huwag yan bisa ko sa abot sa buha. Mao ni sipiat ni mo pre. Napagdul kayo ko sa kuwan na eh. Mao ni sipiat ni mo pre. Tungod na anak pre. Asam ka mag-hikog ka diha. Ikaw ko kayo aman. Puslan nga kan. Giya nang ko sa kung paano ni. Ano matiin ang kagnaong ginon? Maghikog ka. Nara mo maghikog ka. Maghikog ka na wa. Mangita ko. Sayo na ginasanan pre. Oy, paminaw pre, sayo na ginasanan pre. Mao ka na ako. Dili ka maghikog lang pre kay mangita kag trabaho ako. Engineer man ko. Mga play ko. Paplayon di kag trabaho. Oh. Ay maghikog kun sa sayang ginignaong nga oh. Pre, mga plan ko mo pre. Kanang asa mo kung paano mo sulod mo. Pasa budita dito sa opisina na ako dito. Pasa man ha. Dado, unahan na ng kuan. Sa Pilis? Complex ba? Complex oh. Unahan na Diyan sa pamay kuan mga pilita. Nalikono na dapit oh. Pulis clearance. Ay ako na bahala pre. Nya mo kinalan man ta ka ng NBA na. Ay basta ako lang bahala lagi pre basta ay lang paghigog-higog ka unsa. Mao na ba? Ano maghigog ka? Kuan. Wala na sa kay gamis kalibutan din noon. Ya na, ro simbako taw roy. Higog taon ka nga. Dapat ko'y puruhan nga mo kay. O gani. Ay paghigog taon taon ka pre. Ning ana kay na mang-apply ko na NBI. Nakpuno ra ba ko? Nagpunon day ka pre. Oh, kay yan na magdukat tag NBI. Damay record na to ana. Oy. Nganong Dili day ko tabang ni mana pre kay bisag bloktat kag NBI pre. Bagsak ya po neta pre. oh, mao kay Sus, labot mo ko dito sa pagod. Ya kuan, nakakawat tutog putaw nga aluminum ba? Mao na putaw nga aluminum ba? Mao na napugduman sa ano mo na kag hikaw ginoon. Okay, ka oh, mapito na siya. Sus. Kuwag sipjat nimo pre. Labi. Bahala kay wala ta pre, walang wala ta pre pero di ta mangilabo sa tong isig katawag pre. Sige mo mga apply, mabit mga apply ko ni mugtarong kay para ka kanang kuan. Sulban akong problema ba? Matabangan tatay ka pre. Kaon mga Tabang mo gyud mao kag lagi NBI na day. Oh, ngani nga magsitag kuan. Naglaban kay kung gani Tagos naong na mo pre. Problemado kay kag naong pre. Behag problematic lagi nga kuan. Basta na kita mo Kuya kay kag porma mura kag bani ko mga ngahoy. pre. Dali ka tabang ako pre. Dili ginagay kuno ka. Tabang pre dakpon nom day ka pre. Kabagi ko kay para makasud ko trabaho. Di lagi ko makatabang lagi na pre. Giya sa ko mo pre. Pre di ko katabang ginako. Sabagi ko sa kungkuan ba kay para wala mabuhay Bahala na ka pre. pamilya. Bala na ka pre kay sus. Tungod ginani mo pre kay sus. Dakponon ka pre, duwa kay kataba na pre. Maghikog ka? Aw, Paghikog magkiko ko ba sa kanang kuan? Ala ka pre. Basta di ka bitabang nako. Iko ko na. Alat. Ay. Ay, napiya mo siguro ko. Ay, napiya mo siguro ko. Lalaksi ang kuwan sa kahoy.
Ah, pre. Wagi ka matiwat. Wagi ka madayin og hiko gino pre. Kataga ka pre. Oh, napiag ko. Wala hawa ko. Oh. Di ka nga ayaw lagi pag hiko lagi. Pagkina na ko ang gasto nila ko ini. Bupek ako kon balik ko. Ang hawak na ko. Mo pinapunon ka pag hiko ba awa. Mauna. Gabaan na ka oh. Eh, di magamo ka na ko. Taba nga. Ang imong gipatungan Mga pre ako. ko. Gabot bro. Gabot ko. Gabo ko na siya. Ito na gamay. Kadimala.